naimbag nga bigat kada kayo kakabsat kumare kan kumpare kas kada kaparparalan ket datang nga bigat adda ni kumpare agparti kami ti kuniho agaramid kami kano ti papaitan kakabsat kini kumpare kain na kanuluto na di papaitan nga kuniho intayon kakabsat. So ati man na po tikwa, luton man ni kumpare, nagluto kami ng ano tikwa, pinapaitan nga kuniho. Tingan may mga lumuto kay damot tinted na duwa nga kuniho. So ti pangal daw may man nato duwa nga kuniho nga remedy nga papaitan ka no. Talaga papaitan natin iti papayam. Una. Kita man din nagbirbirada kaya pare, kaya binagdot. Ana. Sila lang dudot ati ko. Simplicity, linis ngayon. Partak ka nga luminis gayon pare ah. Baik nga kusinero, pumaparte ti baboy at ito laki ti nakababat ti nga din malinisan na yun. Pare na, pare. Hindi makita mo nga tutut na. Na, pulos. Baboy nga ba't iya pare? Mayatay. Yun nga din yung video ay pinang teknik ko ti pare aja danom ako ah. Hindi na ako ah. Makita na Makita daya. Umudan taon. Maganda yung teknik mo na kay. Kasi di gayam pamayan ko nata no nabit ngagdot ko na daya. Wala. Kubol. Kalpasan kabsat nga sinarusan ni kumpare na yung iba't nga baboy. Buwak. Kisak ti Blade. Tano may kat agi jay napipino nga kwa na budot na ya. Wala. Ano dito nga sakit ti kwa appendix no sila ang tatoy. Purta may apare tano makwa magidudot na babatet ya. Wala. Kat Manggarti sa niti damdamati na ya. una testingan tahan ti pinapaitan na ako nada ko may kano kay damo lang matistingan. Tapos nagparti mo lang baboy ya paray. Ano, yung blade lang gamit tayo. Blade lang nga tagamit ah. Dadang iwasan ta mabit ta kay ko ana. Papaitan na. Paitan na. Mabitak nga eh. Awanan, hindi ta makaramit ti kuan. Matakki ah. Papaitan na nun ah. Katiblid na tatapari kay kukundan. Namudilan. Model. Nasilan ka tadi pare pinagpartiti ko niyo. Ano once nga nabitak mo ko ana. Narikat nga ko igalo-galot. Katak-tak kino ka na. Yun ah. May mula no inutin takit. Kadita mga dardaras. Takil lagi ti ko natin pare. Dalom na. Sumali ka mo yung right? Sali ka mate? Sa titi papait na kakabsat. Kami din may papaitan natin kunihaw. Yung right? Yun ah. Kalap-kalap na. Ako nata. Okay. Kanta majiba ka na nga papaitan ng pareya. Ano na? Ay kasla dati nalinis natin tinhan kahit. Silat ni na tayo. Okay, sila baboy mo lang. Dama prunan sa tayo. Oo. Nay, napugsat pa rin. Galati pagkabilang dati ni. Katanay. Jay, madi pagtao ka toy. Pagin pa lang ka. Pinakanaan ni pare tato, ingin sakto ya. Okay. Pinakanaan sakto. Ni kumpare.
Yun ako pinakpakan natin. Tanong nalinis ti ko na. Silot na. Silit na. Kaya mo ipaburok mo ataya paray. Yun na. Sudah ita kabsat niti ko na. Silot na. Nabayag sa mo paray, ikaw pang prit ka. Turbo na. Nalunan, tikudil na. Nalu na ngayon. Ayun. Nung hindi nga nakulbutan kay. Pagbit mo lang kaya matin, may gisada kay. Good side. Good sign. Natitirikado mi lang na pa, ti sibuyas met nang inaw, ti sibuyas ya paray. Tag 1.5 may sa kilo. 1.5 matan, gold matan. Nangingina pa yung karne baboy ay. Ang talang tikar ni baboy ko 150 lang may sa kilo. Maduman ti may duron natin ngayon napuyin niya paray. Una, dipindi No, ado tunay sa ang da, magbadbad di damait. Yan slice na naman, nabtug ati ano ka ng parita, hindi dadaktil ka Next, emperador. Matang kape si buwas siya, ay ti laya. Noon. Pwede kamatis dito. 2.5 ya paray. Bigla ka kay kamatis. Sibuyas lang tinangina. Kamatis kay 2.5. Sapda mo naman. Tagaan din na ilak mo. Di ba sisaw na kaya main? Isbugaya man ya. Isbugaya man. Awa na na. Itid tamami na. Diyan tikin ko ate, kin kunihaw. Uy na. Di pa di ko ito dandama kanya nakikita ni ulo. Ang kuniho yung ata. Kiti so dito aji ko nakabsat ni, papait na. Yung kami, paburag. So titilaw ko medyo papait. Santo kabilan miti apro na kabsat. Kabil mo na tabanti ka na. So may memo lang ti ko na. Pinakagisa na. Kabil dati ka lang. Laya na ya paray. Una. Yung pati bawang. Nice na warpay. Parang yung pagi ko na, kamatis na. Nama, tayo pa brown may mintaway mati Una. Hindi sa paggigid ka na yun, ang sibuyas ta. Luton, brown na, sunan, kaya tayo kamatisin, kaya medyo naksitin. Alam, mga tikaruba. Kaya kaya kamati karnon ko. Yun, bulong karikatunan. Dapat sulinan. Napupot mo. Tinagda. Bakit buruk-buruk yung kamsat ate ko. Papalitan niya kunihaw. Naging kalasiwara. Pagkakay papayatan ng parira, nakirog ng sakton ni. May lumagbagan. Ground. Grab naman pare. Baka maksinat na. Naluto ka nun kabsat. Baga di kumpare. Isukay ng matiburan ti ako na. Bang daw. Pare, sangat mo tini pare ta mga tan. Kati sudah ito yung kabsat ti sabaw na di papait na mga kami kini kumparin. Ni mambiag atin kakabsat. Ngayon kakabsat ta mga tayo. Dalpas kami nga nakaluton kakabsat kat pinagkakaan manayin. Mga kami mga kini kumpare kaon. Di pare. Una, doon tatigundawa, ikinapo Diyos. Kararta karaw dia. Una.
Lord, agyamang kami iti daytoy na nang nataraon. Ngayon kami pagsangwan itat nga bigat kini kumpare. Sikat timang bendisyon iti daytoy nga taraon. Ngayon kami pagsangwan ket si kamot ten Lord ti mga aywan iti sumagtunggal may sakada kami iti pampamilyami sikat ti mga aywan. Agtultuloy ka Lord, madaydayaw ka ket si kanto ti daydayaw mi ket daytoy ti dawatan mi gapu tinagan mo Hesus. Amen. Amen. Sen. Mga tayo kabsat. Naman tayo Ti papaitan nga bagbagada man. Naman taon ti sabaw na nagbit nagbalayon. Natabang nga talaga pare Medyo nakusimak ta pare ato yung ulo na pare niya. Hindi masan. Mugo mampaitan may mayat maging nagpupugkat ti ma. Met paray. Raman ko yan damtik wanan na Okay. Sibo na. Bigarag sibaw. Natin talaga met. Kuno ko siguro ate pare ba? Kilawin. Kilaw nga kunihaw. Ituno ba? Padapla. Maminsan na. Mayat na talaga. Nakakwaso na. Taba. Salamat lang kalding. Tapos kadaba ka. Sibo na niya. Nasibo. Nasibo gayam ti ko apaw. Kunihaw. Agad naman. Bali na kusimak ta. Kaya. Yung feelings na. Kung saan nga yung ko pare? Yung construction nyo. Ano? Hindi ka ka. Hindi. Katak. Tumik ka kahay. Kalyan na ka matabo nga pagkalipaos. Imbis na kalyan tibak ko tawag kalay. Muna dalid man ka dyan. Di ba ang area Nalapas mayo ko amin. Di kontrata yung nga may Kaya sarili. kami nga may sakit. Punta tao nag-apply ti checker ka. Nagtinagan na libor. Bali mo. Sikir. Man ko na da dyan sikat lead man kas kadalain man dyan. Checker nga rin ko ma. Ano ma? Building na lang di building ni Foreman. Engineer nga yawan. Awan dyan nakita. Mga tayo nga laki nga talaga. Kaya. Bago na pa yung kabagyan na si Stusa. Ata na ba yung kanto nga agkakasuna. Dumay dayaw. Agin inom. Kadwa na ni pare na nga dollar. Kaya naman muna na general ng si Stusa. Hapon ko dayo ko na ako na. May taga Manila ko na mait. Huwag ko na na mait. Apong ko lang kay hindi pa nakalatat ya. Libor. Ito nga lakay. Libor lang tabagtak na yan. Hindi pa pasubog rin ito paray. Tumulagang na ako. Ang iisip ka na Nalaman sa alam. Kakaw. Hindi may isang site may. Gagawin engineer. Kuha. Engineer nga biligas. Might jay. Might sistema jay. Yung nagsaldon pay. Patang ka ng tagalibuhos. Hindi pa patadari dia. Apartment. Kuha ma public terminal. May marabiyang nga pasahero. Hindi nga maturog. Ano makakuha dati kuha. First trip. Malam pare. Kasi ilakanak. Basikan mo naman dyan may bawas. Sibi ka. Masaligan ka nga daan. Limay baus. May atin. Dado na ka pare. Ang tunong. Tinuno nga. Mastoy. Kuniho. Pataplak mo ba? Grabe nga ako. Isay. Budot kas kada bannog. Tudaw. Ragkim kim agarot ka. Radjikan tunog ti area. Mga tatrabaho. Linursain nga rin ka lang. Rin urusan. Sobrang mabadi nga. Kama. Engineer mo.
Kay sweldo ko madi mga kwa. Magsayan, ano na? Ay kay waat. Agin ka alas 7. Ag-out ka alas 11:30. Di aldaw. Di aldaw agin ka alas 12:30. Hanggang na alas 5. Pinatay mo tabagbagi mang unang araw din tilakay. Lawan paray. Ha? Unan. Alauna. Pero alauna. Magusilop ranon. Hindi madya. Dahil na di ko. Bakulod. Yung mati ulo pa rin ba nagtunad. Ay, musti ka pare. At ang Mga- na karne na. Nung tayo tot, mabaling nga tampa pa itan na tot ya. Ingat ah. Ginagawa ka naman niya. Ipay garod. Sa? Nakwalaan. No. Na kuha nga trabahuan, trabahuso. Ay lasin mo kaya susulot na babatit. Tubo ni utak na paray. Nga naman. Ngayon, Gano'n kayo magsubli nga dyan. schedule na paray. Tawag ka lang kayo. Tawag na ako na makalagip tawag. Huwag naman dito makalagip. Pawan naman ay. Ang datururan mga trabaho. Lagay. Gamit ti panchom. Sa takurong. Minteryaw. Nagtutuon nga nga cemetery para yung compartment. Compartment. The first floor na second floor na. Tingga na fifth floor. Namatay na paray. Tingnan mo. Okay. Galuno sa lang pare. Ang kondisyon ko mga. Nagurito kan sa kamay. Ganit. Yung sa tulon. Bunatam? Na tayo kulil na. Bunatam. Ang pipsi paray. Ipsay. Kumatang ka ah. Paano kumatang? Hindi mo kurtam. Tuwasan ng dama, luto. Kaya luto. Luto. Kapag ngipon na para din pa ngipon na. Ay kaya sa itong mamamin na. Naluto mo. Tangkan ti busog ati kunihon paray. Tanggal na talaga. Asa sumagap sa tibagbay kasi lapong mig sa ti kwa. Urat. Ang feelings ko mga. Kabig na sa si paray. Lubignat. Uniho. Eh. Un. Ang ano. Ang bigna ka man. Ade. Mana, ang galun sa lang ito ni. Kaya mo. Nalpas mantikanan kakabsat. Kapalpalaran. At agyaman kami ti panagbuy-buy ti video mi aparparalan gani kumparay. Talagang kwa pare ah. Talagang awan feelings mo ta na lumanay atas aw awan ti kwa na pirsa na. Garod. Ang pakadatan niya. Nuwa na. Kaya sa pala ko mata ag-subscribe kayo kakabsat madi mo latang buy-buyan kakabsat ag-subscribe kayo matanawa. Nag-share na pay. Right. Kaya agpatinggal lang dito ti video men. Agyaman kami ti panagbuy-buyayaw. Diyos ti kumuyog. Amen.